Kay pista lagi ito ang kaon. Ngandang taas tayo ng panahon na mangandang yun o daghan tayo ng mga pagkaon para mga makapakaon. O wala na ganing magsimba. Wala na siya magsaulog o pista. Nagpakaon na siya. Letter I sa pista. Inom. Basta na ay pagkaon na ay inom. Kaya matagpas mga inching sunod para wala hilison. Dili na tamang lugaw-lugaw na lang tayo. Mga eksonto na ni Kristo, wala problema kung magpakaon kita, wala problema kung magpainom o inom kita. Basta, naalaman yun ka na siya sa pagkontrol. Usa ka na bang minimal naman na naglipay ta, nagsaulog ta ninyo, nagpakaon ta tungkol kayo, nalipay ta. Nag-inom ta tungkol kayo, nalipay ta. Dili kayo paghubog-hubog. Letter S sa pista, sa kalibutan na pagsabog o tinambal. Letter S, sayaw-sayaw. No? Mas daghan pa ang mga tao na nakas diskuhan kay lagi kuno pista. Pero wala na sila magpista. Naglingaw na sila. Letter T sa pista, tigbakay. Daghan kayo na starihan na ron. No? Mas daghan pa mga tao na starihan kay nasimbahan. Wala ka na magsaulog o pista. Kay naara ka na sila sa mga luling hayaw, sugal. No? Kung ang pista mawala ang letter A, dili na siya pista, pistira na siya taman. Unsa man ang letter A sa pista, ampo. Ampo. Ang taas o pinakadako mamatang sa pag-ampo, maugayon ang Santos nga misa na atong ikahalat na wala nakapahimuot sa Dios tungod kay kana mao ang sakripisyo ni Jesus diha sa krus. Alam sa akong kaluwasan o alam sa akong kabulahanan. Aron kita mamahimong balaan. Kining pulong fiesta, nagikan kini siya sa duha ka pulo. Fe o pista, no? Fe ang duha pasabot pagtuo. Fe, pista, to be with, or sa Bisaya pa, ang pagkaana diha or ana diha. Kung atong dugtungon, ang pagsaulog sa pista, mao na niya ang pagsaulog uban diha sa pagtuo. Kung sa may naadiha sa kong pagtuo, ang tulog na persona sa Trinidad na mo'y nagsantos ng inyong mga tawhana, na mo'y magbalaan sa akong kinabuhi. Kaya ang pagpuyong balaan, mo man ang pagpuyong kanunay na malipayon uban sa Dios. Mao kanay tawag ka natong tanan. Mao nga bulahan kanunay ang tao nga anaa kanunay nagsaulog sa piyesta nga tinudanay. Kanang dili pasundayag sa kalibutan, kundi pagpasundayan sa gugma o kaluoy kaayo sa Dios sa kinabuhi nato. Mao nga nagmalipayon ka. Mao maray isaulog kanunay sa kinabuhi ni San Vicente Ferrer. Amen? Ako ibalik mo kay Padre Edgar para sa pagpamalatong.